Mataan nila eh. Nindot kay tanaw, no? Nindot kay tanawon sa view, no? Ano na kay vlogon ka na? Ahong amiga guys. Shopping? Oh, halina. Oh, tiyaw ba? Hello guys, good morning. Nining time guys niya ako sa sunok. Nakalabay ko ani guys, punuan sa dakit. Nindot man di kaayo guys o krimo ning punuan ani guys o atong makita. Say sa kabuntago ga suroy-suroy ko. Exercise lagi sa among barangay. Mo na nakalabay ko ani guys. Wala lang payaga ang maong kahoy guys, gi-trim na lang ang gamot ni ini. O dihay pila kasanga di ay mo igikuha sa ibabaw. Kaya aron po maka ginhawa ang mga dili po makuan ang wire guys, mao nang gipuungan lamang pud. Nindot pud guys. Hangtod guys niabot ko aning dapita guys. Nadani akong mata aning mga punuan sa lubi guys kay matag punuan jud lubi daghan jud kaayo og bunga. Murag kanira pong dapita ni guys nagparahe di sama sa ubang lubi nga wa poy mga bunga. Kinirag jud iyaha aning dapit mo ay daghan og bunga. Na guys oh. Murag uniform butong oh. Mo nang nangutana ko ani sa may tag-iya guys. Di lang na hunganlan guys ug kisa tag-iya ni. Nangutana ko niya guys, ingon ani day kuno kon ang lubi gisanggutan. Gisanggutan ni kanhi guys unya gibiyaan dajon mao na ni resulta. Nakayon jud ko guys nga may paday na mga lubi nga wa mo bunga. Ato na lang pasanggutan kay aron mo bunga og daghan nga sama ani. Lahiras tanang lubi ako nakita aning dapita guys. Mo nang nakapangutana jud ko o gitarong jud kog tubag sa tag-iya ni ini nga ingon ani jud resulta kon sanggutan unya pakalitan kuno og tangtang ang sanggutan. Mo na ni resulta guys. Nakaingon jud ko guys nga atong ideyahon na laman ni nga kinsa to mga nananom og lubi nga way bunga hala pasanggutin na lang ninyo na kay aron pakalitan na to og tangtang og sanggutan aron mayngan ani ni guys madaghan na kay bunga daghan magkupras mao day technique. Taas ang jud akong lalakwan guys, niabot na ko aning ibabaw nga bahin jud sa amo ang barangay. Pero lain na nga ruta guys, basakan ako. Makita na to ang view. View sa amo ang basakan guys. Mo ni Sidja. Nagsugod na ko kakita sa view sa basak guys. So padong jud ko ani. Padong ko aning padong sa basakan guys kay aron jud ta makakita og asa puta ni padong.
Tuwa yung. Manabo ka to? Ari ra maglakaw-lakaw ko, magkudak-kudak. Lakaw-lakaw. Asa makaagay sunok? Thumbs up guys, ang ahong higala guys, oh. Manabot siyang isda guys padong sa amo ang panimalay kay iyot intang kuno makaginansya siya. Tabi. Naida kong puno as mangga guys, oh. Ato makita. Tabi. Padong na ta sa Kanto Bangag guys. Muna iskina sa padong sa Kanlusong. Katupod guys ato sa muna provincial highway na naksidya. Kan siya padong sa Kanlusong. Maglakaw-lakaw lang tani guys, exercise, buntag pang sayo. Pero sige lang. Mao ni ang agian ng padong sa may Basakan guys. Agibuhatan jud og agianan sa ato ang barangay padong sa Kabasakan guys kay aron ang mga income sa mga tao guys dali ra kay makaabot sa lungsod. Mao nang gibuhatan siya og agianan. Bugnaw kayo na dapita. Ug di mawa jud guys doon na mga agiani. Pila bray sugilanon guys, nakaabot na ta sa may Basakan. Mauna ni guys. Dili man ta makaadto dito sa may ubos-ubos nga bahin guys kay murag gingiawan man ko adto. Pero makuha inong kaya ang view sa Basak pero di jud kaadyo tanaw-tanan guys. Murag nga gyud sa daplin kay hadlok ko ani mga buot guys ug moagi ta nang kuan kay kabutan mo ning daplin ani guys hadlok tag matunok. Mao na ni siya. Nalipay kay ko ani guys kay naka-exercise na ko. Og pasensya na mo guys og maura poy lingaw na ko karong buntaga. Og ako mayon guys, daghang kayong salamat. Bye-bye.